Ang paita ni kalagyan. Okay, karon makauban na to, Bern. Kani kay Code red na. Usay Amo, pasabot. Code red, mo ba nang kinatasan na ba ni nga Unsa na ba unsa nakadelikado alarm na, sa mga ha? ospital? Correct. Nakaroon sa linya sa telepono karon mga kagahi si Doc Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa NMMC ato sang tanahon. Hello Doc, good morning. Good morning, Doc. Hello Doc. Doc, good morning kanimo, Doc. Ha? Unsa man ning code red? Kaya mga ospital daw kasagaran karon panahon na halos puno-puno na. Hello Doc. Unya, Morning. mga ha? Hello Doc. Para di madunggan ni Doc ato. Hi, Bern. Yes. Kasagaran sa mga ospital karon panahon na puno-puno na. Hello Doc. Ha? Hello. Unsa man ang imong Mura di- cellphone? Kato ba nang Katong isa ka, kadyo lang. Katong isa ka phone natong gamiton be. Kaning isa ka phone natong gamiton, pasensya. Kaya importante kini madunggan nato gikan sa doktor. Kining nahitabo karon sa ato mga ospital. Kay kung ang katawhan karon magluya-luya, again sa mga naminaw gasubay namo karon paminaw pa mga kagahi. Labi na tong mga gahi community ha, paminaw. Ayaw ing nga wala ka okay raman ko. Ala, wa man ko bati asukado kana mga pagka sore throat o unsa ba diha. Basin lig-on imong immune system pero carrier na ka. Correct. Mo ginapirminti itong ginabalik-balik. Sa uban nga mga galuya, makatakod ka. Oo, tama. Tama, tinod na siya. Kung naaga ni mo'y mabantayan, example, mura gakatol ang inyong Gaksyon. gakatol ang inyong tutunlan. Ang pinakamay pneumonia niya, pagkuha mo ka ng salabat, katong may asukar. Ha? Or tsaa, init. Init. Limugmog, unya, tuob. Steam. Tama. Mato ako ba mga doktor ya pa na? Steam. Okay, again. Potion kini. Testingan nato ni kay murag na sa linya. Again, ang atong kauban nato si Doc Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa NMMC. Atong istoryahan ning code red nato karon. Doc, good morning. Good morning. Good morning, Art. Og si Art na pod sa Pikas linya. Tanaw daw Art kung madunggan ba kaniya Art? Madunggan na Doc Bernard, good morning. Yeah, good morning. Good morning, Art. Okay, Doc, nana daw sa Code Red. Let's talk about Code Red first. Ang mga ospital karon labi na ang NMMC. Ang Code Red ba mo ni pinakataas nga ang delikado, alarming na kayo nga nagkadaghan ng COVID patients diya sa NMMC karon? I'm sorry, na murag garbage ang imong Mao ba ang pasabot niya na Doc Bernard nga kanang Code Red mao na ang taas nga alarm level? Yes, ang code red actually duha lang na yellow o red. Ang red, ang code red para sa nagi kunya ang order o na taga-anig hospital memo ani sa among medical center chief no para inform ang employees na code red na ni. Ang pasabot sa code red is that ang hospital, ang among resources, ang among capacity o ang staff, 50% will be tungod sa pandemic, no? 50% will be devoted to COVID and other 50% para kana sa among mga general services. So, mo na ang pinakataas yun na alert level para sa hospital. Nagpasabot kini Doc Bernard nga nagkataas yun ang kaso sa COVID di lang sa Cagayan de Oro kundi sa tibuok Kapupudan. Yes. Remember that Northern Mindanao Medical Center, kami man ang Apex Hospital. So, we are also the one a COVID referral hospital. So, ang kaso, hindi lang ka na sa syudad nato, but tibuok reyon. Gadawat yapon mi o makita ninyo sa among datos na among when I would report sa atong mga press briefing na dili lang na of course sa Sagara ang ma-admit sa amo is Cagayan de Oro. But ang mga uban ng mga provinces, Bukidnon, and the rest of region 10 gyapon og kanang mga lahi gyud na mariyon na admitted gyapon sa NMFC. O, Doc, kumusta naman po ang ato mga health workers karon diya? Wa ba mo nagkadipo-dipo?
Enough ba Well, ninyo ang personahe? May hindi ko sa inyo na ang moral dito ng mga healthcare workers is not as high like before. Siyempre, nagyapon mo na nataktan pero wala. Kaloy sa Diyos, wala yun nagrabihan. Pero it's not only na nataktan yun ang mga empleyado, no? Ang ating mga healthcare workers. It's but this is the first time na naka-encounter me na this huge influx of kanang mga COVID-19 mga pasyente din sa NMC. Pila ba current na na-admit karon Dok sa COVID lang nga kaso? As of yesterday, 172. Yan na pa yung mga pending sa ER. So, 172? yes. Ang among capacity lang na for COVID is 202. 202. So, kung atong in terms of percentage, ang percentage na na-admit sa amo as of yesterday is already 85.15%. Uy, ginoko. Ginoo ko 85. Oo. So Lord. So remember that ang ma-admit sa amuha is mga moderate ang pinakaubos ana. Of course, ang mga critical, severe critical na admit sa amuha. So, kung kumuyin ko sa inyo na ang atong amount of ICU bed is 21, puno na siya. Grabe. So, karon ay panawagan man karon nga ipataas ang quarantine level. Makatabang ba ni Dok sa imong pagtanaw? Yes, ini siya ang purpose ng pag-increase ng quarantine level or kanang is really inanimanggit kung the best way to describe that is that karon kaya na mo kung muingon ka ang NMMC makayanan pa na mo ba ni mo na ang usual question Yes. makayanan Oo. pa sa NMMC so karon murag makayanan pa na mo. But remember that the influx of patients is in waves. So, hindi siya, makita natin na makuno namin. Okay, wala man nag-stop ang influx mga COVID na pasyente, no? Daghan pa kayo. So, you're expecting another wave. So, kining quarantine levels, no? Or pagtaka sa quarantine, remember that ang virus dili siya dalaag. It is basically behavior sa tao para mag-spread yun ang virus, mataktan kung kinsa ba o ganang ang uban na moabot yun sa atong mga vulnerable population na magrabihan. So hopefully na kining atong pag-increase sa atong quarantine level can prevent the spread by na imong i-restrict sa ang movement sa mga tao o kailangan magpay og time para kami din sa NMMC one, makarecover din ang mga personnel na natakdan na COVID-19. Second, we can prepare more kay sige mig prepare one after the other, day after day. Pero kanang daghan kayo moabot na sa amuha. So how can we catch up? Ang gusto natin ito po. So Doc Bernard, kanang unsa bay maayong nga quarantine level? GCQ or MECQ? Kay kung GCQ man gud Doc, murag di pa kaayo ana siya ka istrikto. Murag nagyapoy manggawas. At least kung MECQ Doc, medyo di ba? Mura na ni siya 80% nga murag lockdown, 90% lockdown ba. Nga bisag 2 weeks man lang, kini ang hangyo karon bisan pa sa pribadong sektor. Nga nagkagrabe naman ni ang sitwasyon nato karon nga dapat isug-isugan ni karon labi na sa Northern Mindanao. In fact si Senator Mig Subiri, he is in favor of a lockdown. Unsa bay kanang panguna-una ni sa mga doktor, mga espesyalista sama nimo Doc Bernard? Sa akong tanaw na siya, it doesn't matter what type of ECQ. Okay? It's really the behavior sa tao. Kaya bisan ka na imong ibutang na the highest level of quarantine kung mula aglag pagyapon mo ato sa silingan mo ato sa
mga secret na ako ka mga tao. Walang yapon. So it's really, ang hanyo nato sa katawhan is really, makita na nato na daghan na ang kaso. Pero hindi lang ka na sa daghan ang kaso, Bernie o Gardo. NMMC has been reporting death every day. Correct. Correct. Yes. Kaya makaalarma na ang death rate ang mga ihap sa nangamatay kada adlaw, Dok. Oo, kada adlaw na gyud ang report namo na may mamatay. So unsa ang murag if you're going to ask me, tinuod ba ka ng COVID? People die ba with COVID? Yes. Kay dili ka na siya na ang among mga gi-report na mga namatay na naalang ka na siya. Of course, kadaghanan usually ng mga sigulang, no? Pero we have been reporting deaths na ang 40, 30, Yes. 50. Unya, Dok, ang kani pag yung mga nangamatay uban, Dok, wala pag yung comorbidities. Yes. In fact, nami ka na siya na list na NMMC. Kabalo ka well, it's sad to say that ang tibok ng pamilya namatay. Huy. Ang nabilin, ang isara ka ang ilang anak, which is a 10-year-old na ilang anak. But ang mama, ang papa, ang sister-in-law namatay because of COVID. Grabe, tibok pamilya na yun. I mean, So, una-una gahi, Bern, ha? Tama gingon ni Doc Bernard. Bisan pag unsa kataas ka na nga quarantine level. Kani karon ha, panawagan nato ni sa lokal nga gobyerno. Dili pwede nga mag-isi-isi lang pud ang implementasyon sa lokal nga gobyerno niini. Di pud pwede nga kapitan na pud atong inon nga kana kamo kapitan pagbantay mo. Kani mao bitaw nga Mayor Oka Moreno, good morning. Dili mo ko naminaw ka man karon nga isuga nato ni Mayor. Dili ni siya pwede gyud. Dili siya pwede gyud. Burag butangan nato ang ipon. Burag mag-quarantine ta pero ni post lang ta nga quarantine pero wala. Tama. Punta sa mga health workers. Sanawag ko nagayon ni Doc Bernard o nga sila gapangandam permi. Overwhelmed na kay sila. Sa tinunanay lang wala lay kamera nga nakaatubang ilang Doc Bernard diya sa NMMC, sa JR Borja o sa ibi sa mga pribadong ospital ha. Pero sa tinunanay lang budlay na kaayo kanilang pangitabo. Yun, budlay na kayo ni alang sa tong health workers. Tama ba po, Doc Bernard? Yes. Ang dili masabdan sa sige na naman ng NMMC. Pero sa tinuod lang, siya na we are already overwhelmed with the increasing number of cases na makita na mo kada adlaw. Kung makita nato na ingon nila ay 172 ang ilang capacity, 102 wala pa na napuno. Pero siyempre ang upan naman sa ER. So ang ano man ana inani na ang scenario din sa ang hospital is not only kana siya na ang influx sa pasyente, ang oxygen, kanang atong mga resources. Tinuod. Kanang mahurot na kay sige na oxygen pero wala na tangke. Ang atong mga infusion pump naurot na sa tanan ng mga pasyente na not only COVID, inani na ang report sa internal medicine for the past few days, ang report sa internal medicine, ang ma-admit sila before general services. Yan na putol. Tawagan na to. Sa lagda na, Art, burang nakita na kagaya. Lamian eh. Nakita ni mo gahi, Bern? Ang mga doktor na to, walang na sila mo reklamo, pero kapoy na sila. Ang mga nurses, pagkapoy na sila. Unya, panawagan yun ako sa lokal na kagamanan, isugi ninyo, palihog lang. Di lagi na pwede madala na nag-istorya. Facebook ra mo permi. Dapat burang, sa lagda na pagka-istorya kagaya, Art, nga dapat preanin din dapat sa mga beles, kani mga tulay, nagi mamarang apap, asa man ka? Unsa man na? Asa man ka padulong? Wala day pulis, wala sundalo ang Prendi Oro. Burang mo na ba? Para asa mo padulong? Unsa man mo? Mamaling ano yung ani? Kaniya na ba? Uli! Dalaglag tigo. Kanang ikog sa pagi. Asa mo? Ama mo ha? Kamo ha? Galaglag mo ha? Piktos. Dok? Nanasirok. Dok? Yes. Effective ba na, Dok? Kung ato diri, kung nanagi mamara diri tapos magdala og latigo. Kamo asa mo padulong? Galaglag mo ha?
Pauli! Para ang dawaton sa NMMC nga pasyente katulang na biktima sa latigo. Oh, kanara. Oh. Kabalo ka, karon siya na medyo ako na disappoint kay tungod sa last year na ako mga kauban no, ako mga colleague ginata sa NCR. Nung ano sila na naman kamo din sa yung oro na wala gyud nag-lockdown. Ang akong giingon yun is that kini siya kay naaslok ang among most of the people here o kanang mutuog gid sila mga protocols na gihatag. Pero sa karon na makaingon yun ko na we have lowered our guard and we are paying the price. Yes. So Doc Bernard, it's about time for a lockdown. Sa akong tanaw, if it will give us time para na makatiman yun, makaprepare, Makaginawa. recover, Yes. and then maybe it is already the time. All right. Doc Bernard, panawagan sa mga katauhan bing nga katong at least doktor kay kami ni Bernie murara mamig doktor. Oo, mao gyud. Panawagan sa mga tao Doc Be nga unsa pangasabi ra gud sila Doc Bernard palihog Be. Actually, dili kanang akong na hanyok gyud. Bisan ka sa muluhod na gyud mi sa atubangan is that practice yun mo kanang mintas na wala pa yun ang atong we do not need quarantine para i-remind ang tao para ibutang yun silang mga utok na katong ang pinaka prevention yun na successful prevention is katong bida na solution. Kanang face mask, face shield. Makita na nako wala na gaana na iban na gasakay ganin sa rela o gano'n, hindi na sila ga-face mask. Ang sunod ana is that mo sanitize ka sa atong mga kamot. Napagyapon na kung kining ikatulo na halos na wala na nakakita sa mga behavior sa tao ang dumistansya, ang social distancing. Importante ka na siya na likay sa ta sa atong mga parties, kanang mga funeral, kanang basta mass gathering, likay sa taan na. Labi na nakaroon na kay tinhagyod the spread is per family. Okay, ang ikaw ana is action based towards tong information. Now, sa ang paghuman sa business yung Bida Plus, ang hanyo gyapon nako kung inyo ng panahon magpabakuna na mo. Kay nga naman, kay kini siya ang bakuna gyud is to add more layers of defense kini siya internally. Nata sa A2 paingon sa A3. So kung inyo ng panahon na mabakunahan, magpabakuna na mo. Sayon, kana siya na, kung nabakunahan na mo, dili ta mo behave na murag okay na, tantang na sa tanan. No, it's not that way. Kinahanglan yun na mag-practice yapon ba sa atong bida na solution. So kini ang akong anyo yun sa katawhan. Please, tabangi mi din sa Northern Mindanao Medical Center. Kaya nga no, na ang solution yun, wala yun ka na siya on whatever quarantine, ang solution yun na yun sa inyo ha. You have to help us here. Alright. Daghang salamat. Thank you very much. Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa Northern Mindanao Medical Center. Mabuhay po kayo at mabuhay po lahat ng mga frontliners sa Pilipinas at sa buong mundo. Alright. Alas 7:45, mamugas kami. That time check was brought to you by